Hilaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan ko niyo sa pangan nga Chris, 31 anyos. May live-in partner nga taguon lang nato sa pangan nga Jay. Doon na may anak nga duha ka buok nga pulos mga babay. Taga Sarangani province ko. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Nagsugod ni dihang nagduha ka tuig pa ang among kamanghuran. Ug didto pa mi sa Cotabato magpuyo. Ingon ini ang mga panghitabo. Jay, tabang Jay. Di kabuhi na sad ko. Ha? Kakuyapon ko sa akong kabuhi. Naunsa naman taon ko yan eh. Pagkaroon niya, Chris, uy. Nagsigil ang taon kang gikabuhi. Halos matagbuhan ka naman kabuhi taon. Saan manin ako? Nga mukalit naman sa nisig tukar. So, yan na nagpahilot imong kabuhi. Ha? Ipahilot? Wa mahilo na ning imong kabuhi. Mao nang lain ang imong pamati. Mao pa, Noy? Ug karon nga nahilot na ko nimo, Noy. Dili na mo sugmat ang akong kabuhi. Kaya sula, jud, Noy, uy. Dili ko kapasalig. Ha? Magdepende man ko na sa imong gipangkaon. Kung makakaon ka og pagkaon, makakabuhi o musugmat din ang imong kabuhi. Mao ba, Noy? Likay sa mga pagkaon nga makasugmat na sa kabuhi. O kung mo balik yun gani imong kabuhi, balik gihapon dire kay iluto na sabdi ka. Ha? Jay. Ano mong nagikap-hikap ka ng tiyan mo? Mura katugayan nga sige na ko upahilot. Kay sige sa kong kabuhion, di ba? May magsakit man sa akong kilid sa may left side. Unsa? Huwag kay natandugan ang mga hilot sa mga delikadong bahin ilawom sa akong tiyan, Jay. Unsa? Kibao po ng mga hilot asa dapit ang hiluton. Uy, huwag asa dapit ang dili hiluton. Kaya makadaot ng hiluton. Unya, B. Nga naman ka na sakit sa akong kilid dapit sa wadi ay. Imbis nga, maayo ka sa pahilot sa mong kabuhi. May lain sa mong kagibati. Ang akong kabuhi, maulian man ko kung mahilot. Pero maulagi, sugmat gihapon. Oh, nga sa ato pa, o pa yun maayo? Kaya mo sa mo ka? O gani, ug matagsugmat lagi sa akong kabuhi. Dagandayon ko sa mga hilot aron maulian ang akong kabuhi. Oh, kung mauna, wa jud ka maayo sa hilot. Ipa-check up na ng doktor kung para maklaro jud. Nya, nade kay kwarta. Oh, ha? Chris, listo naman dyan kaya tayo sa Cotabato eh. Maulagi. Looy na kay mga bata ang atong gidaginot ang ilang mga panginahanglan, labi na sa pagkaon. Mao nga, kung sugot ka, ato lang una ta sa amo, sa Sarangani. Ha? Sa Sarangani? Maayo kay nagkahuna-huna na mo nga mamauli din sa ato sa Sarangani, Chris. Kay daghan ka naman kada gipamati. Ay, maulagi maoy. Ambot ko na unsa ka ko ini. Duda kong bughat na. Bughat ma? Ate man, ilang ning akong isulti, oh. May mga bation pa unya kang daghang sakit sa imong kalawasan. Ma, ayaw lang po taon ma, uy. Maong amping ka ng bughat, Chris. Pangandam kay daghan pa unyang mga sakit nga manggawas, anak. Simba ko taon ma, uy. Gagmay pa intahan ka ayaw ako mga anak, ma.
Magsige og suol ang akong kabuhi kaniadto. Nagsugod kini dihang duha pa ka tuig ang among anak. Gipahilot namo. Maulian man sad gamay human ko hilot. Apan mao lagi, musugmat gyud. Sa sige na kog pahilot matag kabuhion ko. May magsakit naman noon sa wang bahin sa akong kilid. Hangtod nga namalhin mi og puyo diri sa Sarangani. May nipuno na naman sad noon sa akong gibati nga matod pa ni mama, bughat kini. Unya, Unsa sa sakit mo? nisol na sad ang kasakit sa akong kilid. Unsa? Wara ba gyud ta kapaka-check up ana da? Ug ambot kun may kaila pa ba mong maayong manghilot din sa inyo sa Sarangani? Hindi na ko anang pahilot-hilot, Joy. Kay basig maunay nakaingon ang akong gibati. Ug ang akong tutoy na baron nga sawang bahin gihapon, magsakit, magngulngul. Kay giapil din og hilot sa dito patas sa Cotabato. Ay, wow, uy. Pero basin, may koneksyon ni sila sa... Unsa? Kuyaw na bayaan na, Chris, nga apil ng imong tutoy ang nagsakit. Ngano ka ni Masa? Oh, suhi ko nag-hikap-hikap kay basig may bukol na. Bukol ma? Simba ko in taon ma, uy. Ay, maumangga ni hikap-hikap pa kung unsa nang nagsakit diha. Kay basig may bukol na ug mao nang nagsakit. Wa man gyud, uy. Unsa gikap-hikap mo da sa imong tutoy? Ingon man gud si mama nga basin og may bukol ang akong tutoy nga nya wa lang nako mabantay. Mao magsakit ang akong tutoy. Nya, wa man ka. Wa man, uy. Oh, magpasalamat sa Ginoo nga wara di ay. Pero ngano lagi ka di ay ni? Nga magngulngul man siya nga sakit gyud kaayo. Apan wa man day ko'y bukol. Ay, simba ko lang. Palayo lang in taon na, uy. Apan ngut-ngut man gyud lagi ni siya, uy. Naunsa man gyud ka di ay ni? Buntag naman di ay. Mubangon ako aron maghikay. Apan ipuson ko una ning akong habulog unlan. Oh, hala. Dili naman ko makagunit og maayo sa habol. Lisod ko namang ikumkum ang akong mga kamot. Nganong ka, ne? Ma! Ma! Uy, kano ko kang halos di naman ni mo matuyhad ng imong lawas nga naglakaw, Chris. Naglisod ka magkuglangkaw. Tansa ka? Sakit. Ug magngulgol ang akong mga kamot. Sakit ikumkum. Ug ang akong pilog tuhod. Sakit sad, ma. Maning magtakiang ko nga maglakaw. Tansa? Ug hapdos nga may sama ang akong tiyan. Nausa man di ko ni ma. Ingon pabitaw kong nabugat ka. Ha? Ingon ani di ayang mabugat, ma. Sa tanan akong gipamati, bughat ko nun ni ingon sa mama. Wa pa ko kapa-check up pod ini tungod sa kaapiki namo sa budget. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Kabuhion kay ko. Halos matagbuan mo sugmat maong magsigilan sad kog pahilot. Apan kadugayan, may batiw naman kong sakit sa kilid sa akong tiyan. Nadaot ka ako sa siging pahilot sa kabuhi. Ikaduhang pangutana, unsa man gyud hinungdan anang kabuhi? Nga maglain man gyud ang akong pamati sa akong kuto-kuto. Maulian man unta o pahilot, apan musugmat gyud lagi. Unsaon man nga malikayan kini. Ikatulong pangutana, magmutngot ang akong tutoy. Apan wa man sad koy tibugol o bukol nga mahikapan. Unsa man sad gani? Posible ba nga may sakit ko sa akong suso bisan wa koy bukol nga mahikapan? Ikaupat ug katapusang pangutana, magsige og hapdos ang akong kuto-kuto. Magsakit ang akong
Halos dili ko makumkom ang akong mga kamot ug manakit ang akong tiil ug tuhod nga maglisod ko sa paglakaw. Tinuod ba nga bughat ni? Unsa may tambal ini? O kinahanglan na ba ko muduol og doktor? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chris. Mayang adlaw mga suking tigpaminaw din sa programa, kini nga akong suliran. Aniyan na sab ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo sa inyong mga suliran sa kinabuhi. Tungod lagi kay ako, usamang ka medical doctor, usa ako ka psychiatrist, usa ka drug addiction specialist. Of course, ako mutambag sa mga problemang drug-related problems. Pwede sa emotional, psychological, behavioral, mga katambag sa kunana. Any medical problem for that matter. To pangutan alam ko ninyo, no? Dili magiging ko para ka-eksperto sa mga espesyalista na aning mga sakita, pero nagyap po kay ikatampo nga makahupay sa inyong mga pangutana, makatubag sa mga utana, makahupay sa inyong kabalaka. Ang inyong mga legal nga mga problema, pagkatambagan ka na ni Atty. Ellen Bathan. Daghan na klasik-klasik pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede ka niyo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Order sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. So ang atong magtatampok karong adlaw, si Cres, 31 years old, taga Sarangani Province. No, iya kani ipadala sa atong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page, no? Musta naman dahil kamo diha sa Mindanao. Tumanabati na ito guys sa drama, ang problema ni Chris, medical, no? Sakit ang iyang kuto-kuto, na sa siya mga problema sa iyang breast, no? Ako din balikon, pasalamat ko sa katong ning gahin o panahon, mga pagampo, gamay nga mga material things nga hinabang, sa kamatayon sa akong manghod, no? Akong sister, no? Salamat kayo sa inyong pagduyog sa mong kasubo na namatay akong sister. So, mag-related aning atong problema karon, no? Pero di na ako na-elaborate, basig di na makatog no ni Chris noon, no? Okay? So, unang pangutana ni Chris, ako lang gining tasatagsaon, ha? Kabuhion kayo ko, halos matagbuan, musugmat, maong sige, kung pahilot. Apan kadugayan, may gibati naman hinuong kong sakit sa kilid sa akong tiyan. Nadaot ka ako sa sigig pahilot sa kabuhi. Well, ako, Chris, usaman ko ka medical doctor, no? Manggit po ng paghilot-hilot, pero nabaya po na inunta kuyaw kay basin og unsa na kahimtang kang napita sa sud sa imong tiyan, no? Kini magong kabuhi or epigastric pain or discomfort, kini atong epigastrum na ni siya sa bilo sa atong ribs sa upper abdomen, no? Daghan kay mga hinungdan nga nung musakit na siya diha. Ang pinaka-common kanang sobra ang atong pagkaon, dili dalo mahilis nga pagkaon, usimba ko lang na atay mga gallbladder problem, no? Or kadto mga buntis nga mga babae, no? Mo sakit na diha, no? Nasa tayo gitawag og hyperacidity, no? Ato yung discuss na as we tackle the next mga questions ni Chris, kay dili good ko mo rekomendar good og pahilot lang good, no? Kay kanang posible baya gyud nga madaot hinunan dapita, no? Walay mga diagnostic procedure nga pagahimuon. Ikaduhang pangutana ni Chris, unsa man gyud di ay hinungdan anang kabuhi nga maglain man ang akong pamati sa akong kuto-kuto. Maulian manunta og ipahilot apan musugmat gyud lagi unsaon man nga malikayani. So ako lang gining i-discuss mo na wala ko ilaing mahimo niyan, no? Ako lang gining i-discuss ang unsa may mahimong or possible cause aning epigastric discomfort or pain, no? Ang pinaka-common na kung gi-mention a while ago is kining indigestion.
kining acid reflux, kining ito kanto GERD, no? Mao na siyang gastroesophageal reflux. Pasabot yani, kung kining imong gikaon o bubalik di sa ibabaw sa imong esophagus, nga ripaingon sa upper gastrointestinal tract. Karang sobrang tagkaon, no? Sobrang tagkaon, nga na mga tao nga na lactose intolerance, no? Dili makasukol ng mga lactose nga mga sources nga pagkaon. Drinking too much alcohol, no? Or drinking alcoholic drinks, no? Onya kaning naay gitawag natog gastritis or esophagitis, infection or inflammation ni siya sa atong esophagus or sa atong stomach. Katong mga buntis nga mabay, katong naay mga peptic ulcer disease, katong naay mga hernia, in general lang niya, katong mga buntis nga mga babae, no? Pero not all, no? So akong gingon nga kinahanglan nga naagid ni siya Chris mga diagnostic procedure paghimuon dili lang gud nang hilot, no? Unsa may mga diagnostic procedure paghimuon sa mga doktor kung madala ka sa ospital pananglitan, no? Ang among paghimuon ani pinaka basic yun, pinaka routine nga kwan, kung ay nga i-X-ray ka or ultrasound. Or kung adto ka gastroenterology, endoscopy ka. Order may most of the time urine test to check infection or gallbladder problem. Order sa may blood testing o kanang cardiac monitoring, no? Kanang to the echo o kining uban pang mga pamaagi nga magsuta o bakay problema sa imong heart, no? Kay mo konektar ba diha, no? So, ang treatment ni ani, magdepende ra gyud kung unsay inunta kanang hinungdan. Sample, kung overeating ang hinungdan, sobrang kagdaghan pagkaon, no? Daghan ra mga nindot nga isda siguro sa rangani, o kung kana ng dapita. You have to adjust your eating, no? Nga small, easily digestible food ang imong kanon. So, ako lang siguro pong lakbitan pagsulti, pag-enumerate, kining bantayanan nimo. Simba kung grabe ng imong kahimtang diha. Nga mo adto kag hospital, no? Kanang usahay kung pananglitan maghilisod na kag ginawa or tulon sa imong gikaon. Alarming na siya, no? Unya nay murag very intense pressure or squeezing pain sa imong anterior chest. Muduol lagi ka ani og pinakaduol nga hospital diha. Simba ko lang kuana ka, muubo ka with blood or ang imong hugaw, imong stool na anay blood o magkahilanat na ka, grabe ang kakapoy o sometimes mura kag malipong muadaan sa panimuot, kinahanglan nga magpa laboratory exam na gid kanina, no? Dili lang kay imo lang ng dalon-dalon, no? Imo lang ng taken for granted, no? Okay? So, mao kana ako ka istorya, napakay puruhan nga mamaayo ani if the cause is addressed, no? Ang tambal ani is directed towards the cause, no? Ikatulong pangutana. Magnutnut sa dangakong tutoy apan wala man sab koy tibugol mahikapan. Unsa man sab kahaning posibleng na nga akong sakit sa suso. Wala man ko'y bukol nga mahikapan akong balikon, kanang kuyuan ko no siya ni kung unsa na ning sayang suso, no? Okay, so sa kanang mga bukol sa suso, dili man all the time na siya good nga kinahanglan nga inunta operahan, no, o ronsa, no, na maggundahay mga tambok lang, mga lumps, pero alarming gina siya, especially kung ang pain diha mahikapan nimo, kada bitong murag magsunog, burning, o niya murag kanang gikusi diha, sharp, stabbing, throbbing pain, no, diyan dapita, no. Duha man ka mga inunta hinungdangan numang naa may mga pain diha sa imong suso. Amo ning gitawag sa among pagtuon sa medicine og mastalgia, no? Mastalgia ngatos naminaw karon nga mga medical o paramedical people. Mastalgia ang medical term anang pain sa breast, no?
duha ang mga general rason nga numan nga naamay inunta kining pain ng dapita. Kini kito nga tong cyclical, no? Kining cyclical, this will go murag mo kuan siya, mo timing ni siya sa imong menstrual cycle, no? Mo nang gitong cyclical because this will happen every time nga mag-menstruation ka, no? Kining non-cyclical nga breast pain, kini siya caused by some other factors or reasons like injury ng dapita, o nauntog ba ka, naunsa ka diha, no? So namagud tay gitawag og hormonal change every time balik ko nga to sa cyclical nga breast pain. Ang kini man og estrogen ug progesterone, labi na if the woman gets older, pero bata pa man ni si Chris, no? So pila pa edad ni Chris, 31 pa man ni si Chris. Common ni siya sa kulingon nga mga edad-edara ng mga babae, no? Na anay mahikapan diha nga murag swollen, lumpy, and painful nga mass, no? Pinaka safe lang gyud diha kung naagid pananglitan. Pero ninyo magagawa kay mahikapan, imo lang gyud na siyang ipa-examine per doktor. Kay basin ikaw kung wala kay mahikapan, yang doktor specifically ubigay ni doctor na ay manotice diha, no? So lumpy nga, painful, swelling, whatever nga lump diha nagtubo, alarming na siya. Kung mahimo ipabiopsy na to, naapoy pamaaging pagdiagnose kining mammogram, no? Usa na siya ka pamaagi sa pagsuta kung dili ba ingnon ta problematic kayo ang nagtubo ng dapita, no? Okay? So, ikaw pa ito katapos ang pangutana. Magsige yung hapdos ang akong kuto-kuto, magsakit ang akong ulo, halos di ko makumkum ang akong mga kamot, o manakit ang akong tiil ug tuhod. Maglisod ko sa paglakaw. Tinuod ba nga bughat ni? Unsa may tambal ani? O kinahanglan ba kung adto og usa ka doktor? Sa karon ingon, kinahanglan ka moadto og usa ka doktor para work up ka, no? Kay kami mga doktor, before may mahatag og tambal, kinahanglan gud mga work up ang pasyente unsa may mahimong hinungdan. So go and see a doctor da sa Sarangani. Remember katong akong dimension nga usa sa mga maka-alarm nga kinahanglan ka modulog hospital or doktor kanang extreme nga fatigue or loss of consciousness sometimes murag mawad-ad ka sa panimuot naning mga hinungdan sa problema sa gastrointestinal o respiratory tract system, no? So kung dili na ka magtarong og lakaw mo sakit ang imong tiil, comfortable na ka sa imong sitwasyon, maunay part na siya sa katong mga alarming signs and symptoms na magpakonsulta na gyud ka og doktor, no? Itong extreme fatigue, labi nagnakahilagnat, Chris, no? Kung hilantan ka, na mo duol na gyud kanto og simbakol lang og ang imong tae na ani dugo og mag-ubo na ka og naay dugo, then you need to have diagnostic procedure. Balik ko na ko, X-ray, ultrasound, endoscopy, urine exam o blood testing, no? Wa pa ko kanag Sarangani province pero I'm sure nga daghandag mga government hospital dool nga ka didto, no? Og magpada diagnostic procedure. Okay? So ngadto sa mga libuan kanaminaw karon sa atong mga problema kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Kung naay mo kontak na ako sa other gadgets, no, please put in there Dr. Rene Obra kay nagkahimamat ako ning usa ka pastor diya sa Metro Manila sa Caloocan. Pariyamig ngalan, ang iya lang kay Rene Obra siya, pero pastor siya sa Iglesia ni Cristo. So nagka-istorya gud me, parihari tangalan, pero mana nga butangan niyo Dr. Rene Obra kung naamoy gusto i-communicate nako sa mga ato mga gadgets, itong mga pamaagi, para nga dili mga adto ni Pastor Rene Obra ang inyong communication. So once again, from all of us here sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak, amen.
Ako, si Dr. Rene Obra, with my partner, Atty. Eileen Batan, moingon nga daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Taguan lang ko sa pangan nga May. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I do. RMN Drama presents Handumanan so sa ka-awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Talamban, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga May. Nak, abot nas lulo nimo. Bless nga tukaw. Okay, ma. Lo, imong chinilas, lo. Bless ko. Awa na! Kita lang nusa. Paon sa ba nga nagipatiran man ni Muscati? Tuod ka di ko gusto magtanaw na bata. Paaway sa ang bata. Pero bunga siya sa imong pagpakasa na mo ni mama ni mo. Wa ka magkatiwas o skwila tungod kay sayo kay kang naguyab-uyab unyaon sa naron, ha? Ay naman ang imong laki, ha? Di barugan ka ba? Kung gigamit mo ba ang imong oto kaniadto, nindot unta kang trabaho ron? Pa, wa pa gini ka makadawat? Grabe naman sad pa, uy. Pila na katuig ang nakalabay pero hangtod karon imo pagyapong ipanahong nako ang sayop na kong nahimo. Ikapila man din kung mangayog pa sa ilo ninyong mama. Aron makadawat ka lang sa akong anak. Mama. Dali, nak. Dali. Manutas kwarto. Ma, dili day ta love ni Lolo. Ha? Nak, dili uy. Love tang lolo ni mo. Iya lagi tang permi awayon, pi. Kati, anak. Bata ka pa. Dili pa ka makasabot. Pero nak, ayaw ko na una, ha? Ngaway nag-love ni mo, ha? Ako. Love ka, ayuti ka. I love you, Mama. I love you too, anak. Grabe sa danang imong papa, day, uy. Basta bata, damayon man. Dili sa ko makablame niya, day. Grabe mo gud na expectation ni mama na ako kani adtugod. Pero ako lang giguba. Or, basin maong ingon ana siya kalagot hangtod ron. Kay basin maluoy sa siya magtanaw nimo. Kay ikaw rin naning kamot para sa imong anak. Day, ipaunsa pa man sad na niya nako. Nga wala man gyud ganito magparamdam tong tawhana. Og bisan pag na ako'y komunikasyon niya, dili sa kumugukod ato eh. Wato'y ayo. Oh, pangita na laglain. Kadang na ay ayo. Simple. Na, wa pa gyud na sa kung huna-huna, day. Focus lang sa gyud na akong Kathy karon. Mao ba? Uy, kasayang. Nga naman? Sayang lang. Kay naamang gud untay dako kaayo og gusto nimo sa laing department, good? Ha? Kinsa man? Si Anthony, good. Katong naa na say anak. Pero gibiyaan sa babae kay namabdos og lain. Ha? Uy, dili ko ana, uy.
conflict na ganing daan ang akong life. Unya, mamunit pag yung laing conflict. Nasamot. Buutan mong good si Anthony, day. Pas lang sa ko anak, day. Day, naara ba tayo team building nung Sabado? Kuyog ha? Hala, uy. Tanawon lang nako, day, uy. Kuyog, uy. Naunsa man ni siya, uy. Paglingaw-lingaw, sa good panagsa. Suwayan lang nako, day, kung naaba ko'y kabinla ni Cathy. Maayo ka nakakuyog ka, day. Oo, nangita na ko gipabantay niya. Nya, ako rin gisuhulan. Maayo hinuon. At ta dito dapit na. Mga unta, kiting paniud to na. Busugan ako, uy. Ay, oh. Yes? Ay, hala. Thank you, Anthony. Ikaw, May. Thanks. Welcome. Biyaan sa tamo, ha. Murag, hala damang gyud ko din hindapita, oy. Uy, day, asa day ka, uy? Ay, anha lang sagod ka. Storya-storya sa mong Anthony, ha. Bye. Day. Ayaw lang kahadlok na ko, May. Ibitad sa kaunsaon. Huwa mang good. Dili lang ko gusto nga makitaan ta nga kitarang duha nag-istorya-istorya din hi. Kay tingali, unsay una-unaon sa laing kauban nato. Then, let it be. Oh, Anthony. Single ka. Single pod ko. Anthony. Anthony, unsa man gid tumong aning imong pagpakig-istorya? Wa lang. Gusto lang ko nga magka-istorya-istorya ta. Kung doon naman kay plano, ayaw na lang please. Prangkahan lang tikandaan ha. Dili pa ko ready. And mas priority na ko ang akong anak karon. Parihas din ah. Prioritize na ako ang akong anak, May. Maubitang nangita kong partner nga kayang dawaton ang akong anak nga mura na sagid og iya. Pero at the same time, kanas ang ganahan ko. Anthony. See? Tarong magunas Anthony, day, uy. Tida siya pareha sa imong ex nga way ayo. Dili na lang ta maghiskot anak, day, B. Ang ako manggod ba, kung makigrelasyon ko balik, kana sure na gyud ko nga siya na gyud. Itingalik pasakitan lang ko. Unya, pasakitan sa dang akong anak. Lain na sa nakasaba sa akong papa. Si Anthony gani. Anong di man kaniya? O pagkain mo na suwayan? Unya na. Unya na ko makaila na gyud ko sa imbatasan. Mama, ninduta unta kung napakoy papa. Oh, nganong nakaingon makaanak-nak? Ang, kita man ko sa akong friend sa school. Ngayahtod siya sa iyang mama o papa. Unya, happy kay silang tan-aon. Cathy. Nak, kay baw man ka nga love kayo ka ni mama, di ba? Oo. Nak, bisag wa kay papa pero love kaayo ti ka. Pero mas nindot unta mano kung na ako'y papa. Aron duha mong mag-love na ako. Oh, Cathy. Told you. Na, kana magod si Cathy, day. Manghita man din nagpapaingon anang idara, uy. Unya unsaon man nako, day, uy. Nga man gid magpakabana iyang amahan niya. Hala, uy. Ngano kadto man sad nga naa may willing magpakaamahan? Sige lang, good. Sabot-sabot lang, good mo. Parehas bitaw mong gibiyaan. Give it a try lagi. Basin pa daig mo work mo. Day. Salamat. Alasin ko na yung taon. Maka-out na gid ko. Ay, kapuyas akong lawas. Uy. Day, wala lang ko ha. Napakoy lakon. Nag-umra ba? Basin maaptan kong uwan. Sige, day. Amping. Bye.
si Mama ang nanawag. Hello, Ma? Nak si Kati, gihilantad, purtig idita. Nabalaga na kaayo ko. Nagpurong naman Unsa, Ma? Nak, padali diha. Hato na lang sa igda doon ng ospital. Sige, Ma. Kinuo ko. Naunta man ikahanga akong anak. Ayaw lang itaw gitugot ka doon daw itong mahitabo niya. Maluoy ka, Diyos ko. Okay ka? Dili ko okay. Kinahanglan ko magdalik uli kaya nga akong anak pati ko nung inita. Ha? Mo ba? Dali na. Sakay na lang ako kay... Kauwan nun na ba? Tingaling malangay ka. Matod sa doktor. Okay na ang kaimtang sa akong anak. Maayo gani ka negative siya sa dengue. Mau ba? Maayo hinuon. Tod, di ako idang breakfast Ato ning sawaan. Anthony, naikog na kaayo ko nimo ay. Kung dili pa tungod nimo, dili gid unta nako madali ugda ang akong anak dinhi. Unya karon, nagdapog yung kagpamahaw. Nay, sa ako nang giingon nimo. Seryoso ko sa kong tinguha nimo. Og andam kong magpaabot kon kanus ako nimo dawaton. Anthony. Kathy, nak. Siya akong papa. Ha? Hi, Kati. Nay, dili ako ang tinuod ni mong papa. Pero, pwede ra kayo ko ni mong himuong papa, kung gusto ka. Sure ka? Na, Kathy, hinay-hinay lang. Bago pa kang naayo. Kung ma-okay na cute ka, o niya makagawas na ka din, i-treat ka ni Mama sa gawas sa imong paboritong kananan, okay? Naguyab to ni Mos Anthony, May. Ma. Mao pa. Maayong tao. Unsa, Ma? Nakita na mo sa imong papa nga buutan katong tawhana. Ma. Ay, maayo kinasuroy ka din, May! May! Pa! Anthony? Liya ka? Sago ng pangutan na ha, oy. At di man naningi mong bisita. Sige na. Mama, naa si Papa Anthony. Kagudgal na ning Kati, uy. Pagpapa naman gid nako. Sige na, lihok ka na yun, May. Pa. May? Naghila ka? Kuan. Luha lang ni Kalipay. Sukad ba sukad nga ako nagipanganak si Kathy. Huwag yung ko makafeel o gaan ni Papa. Karon lang. May, ingnan ko nga gakinhanglan ka na ko. Isaad ako. Dili tigid ka pasagdan. Hasta na si Kati. May, seryoso ko na mo. Oo niya. Ang mama sa imong anak. Nga naman di siya, Nga, naman to'y palaing pamilya. Dili pa rin kasado ato. May, kung imo lang kong sugton ron. Dili gina ako dugay-dugayon. Pakas lang tagid ka. Anthony. Akong gisugot si Anthony. Tungod kay nakita na ako nga sukad lang siya miabot sa akong kinabuhi. Ambot ba? Muragaan na kayo ang tanan. Og mas doble sad ang kalipay nga akong nakita sa akong anak nga naa na siya Papa. Naapagid siya manghud nga anak ni Anthony. Kay maguwang man lang og usa ka tuig si Kathy. 1 year after, nagpakasal ming Anthony. O karon, naa na sa mi umaabot nga anak nga amo na gyud. Dili na lang kutob, dagang salamat, RMN.
Mao ka mga hikalang kaagi ni May nga taga-Talamban, Cebu City, uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, I do. Ang maong kaagi kibata no do sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga hikala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa pabara sa inyong nagkalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.